bato nga balani nga tagsaon na ay marking din yun. Duda mo sila nga na ay something nga ni bato ha. Ako kung nakita ang marking kilis-kisan naman eh. Awan nila. Mura magtanaw. Mura sa naong og dugong. Oh. Awan ninyo. Wag na og dugong. Ay mo kinakita marks. Apre mark star arrow ni. Arrow gano ni. Wag arrow tinuod. Arrow padungad to. So di siguro sapa ni. Yan. So na. Wala man. Kani lagi siya murag na purmang araw. So may purma ni. Kani ra murag na ay purma gid. Asa may nakatubang. Katubang sa adlaw. Tuwang adlaw eh. Ito taglain. Kita. Wala naman. Kani sama ni. Kani ra gid eh. Kung ko bantay ang araw.